Pasidunggan ni Gobernador Gwen Garcia ang mga Subuanong mananaog sa gipahigayon nga palarong pambansa. Ang gobernador mohatag usab og cash incentives ngadto kanila. Ani ay dugang taho. Pasidunggan ni Gobernador Gwen Garcia ang mga Sugbuanong atleta nga nakadaog sa palarong pambansa karong tuiga nga gipahigayon didto sa Pangasinan sa niaging semana. Gawas niini hatagan usab ni Gobernador Gwen og cash incentives sila si Alexis Undoy nga taga St. Anthony's Academy sa Tuburan ug Jude Tabo-Tabo nga taga Tuburan National High School nga maoy nagpari sa pagdaog sa lawn tennis double event. Diin nakakuha sila og 8 batok 5 sa NCR's player nga sila si Bruce Ivan Valenzuela ug Helbert San Jose. Malipayan ko na sa kadaghan sa mga taga-region na kami napili na nakadaog. Sila ni tumbok nga mapasalamaton kaayo sila sa ilang madawat unya nga cash incentives gikan sa gobernador. Lipay kay mi sir kay among gipaninguhan ay kuan ba na example incentives nasa ikakuan ba nami ikakuan sa among dako ra ba sa may gasto sir, so makuha na sa among gasto nagmurag na compensate. Ayan na. So naningkamot gid mo nga mo daw. Naningkamot mi kay para sa region sa among municipal o sa among school. Gawas nila ni Alexis ug Jude makadawat usab og pasidungog ingon man cash incentives gikan gihapon ni Gobernador Gwen Garcia ang girls volleyball palarong pambansa grand champion nga mao gihapon ang Catmon Elementary School. John Fredson Granada, CNU Mascom Intern. Kini ang balita sa Sugbo.